Kadarami na. Puslan man eh. So, what's up mga paps? Ngayon pupunta po kami sa Katmon, tapos San Romeo mga paps. Mag-overnight po kami dito sa Katmon mga paps. Kasama ko yung mga boss ko mga paps. So, nabot kami diri sa may San Romeo man siguro ni mga paps. Muni ang simbahan sa Fatima mga paps. Nami diri ron. So, nagawas namin sa simbahan sa Pilgrim di Fatima mga paps kay uli namin sa Katmon kaya tumili ito mga overnight. Maligo ni swimming pool. So, mo na ang swimming pool nila mga paps. Ilan tamo pa doon sa mga paps kay basta nung di takapugong makaambak ta sa tubig mga paps so bago pa tanabot. So kung ganahan mo magtambay-tambay sa gawas mga paps na daghang lingkuranan diri mga paps. So dili kita ingon nga layon tungod kay daghang katambay-tambayan sa gawas mga paps. Napo dia ilom sa mangga mga paps na apoy katambay-tambayan. So dilisan na po din mga paps. Pwede tayo magtambay-tambay. O nangka mga paps, sumot na kayo mga paps. Baka naman hindi palit mo sa sugod mga paps. Talo na mo ako niya sa Sunday dito sa balay mga paps. Di sa nakawano nila karon mga paps. Mo gasto panahon sa eleksyon kay kung makadaog diha ra bawion literal nga So, nabot na gid mga kauban mga paps. So, muna sila. Dito na may dire mga paps. perting maayuha kung maoy mo diskurso sa ad perting Nawang view, mga sa paps. saad nga maayo na aman ko'y matuman basta na ay milagro alang sa kabaguhan kamo dapat magbag-o labi na sa lugar mga barangay sa bukid politikong kurakot na nga dato sa COVID kay ilang gipahakan ang budget sa katawhan kung kinsa ray suod mauray na as listahan wa uroy gipang urong gituok sa konsensya kay kwarta og sardinas na puno ilang bulsa sa pagpangandidato mura silag na unsa karong nakadaog na mura na og sikinsa daghang opisyal mga kurakot mga hinabang ilang gihakot di katabangan isa kalaot kinsa katawhan nga di maglagot ubang politiko mga kurakot ang mga rasyon ilang gihakot basta eleksyon kusog magpakyot buutag na wong balhibuon o kamot daghang opisyal mga kurakot Puslan man eh. katabangan isa kalaot kinsa katawhan nga di maglagot ubang politiko mga kurakot ang mga rasyon ilang gihakot basta eleksyon kusog magpakyot buutag na wong balhibuon o kamot Mas bakit pa Padayon lang, bata ang makapalipay Pasati na sila manaway Kay ang suya makamatay So karon mga paps mo ta sa among gisugbahan mga paps. Importante nga malipay Kabuta ang imong pangalan Ako mga kauban mga paps na nagsugba. Diri sa kalibutan dili na ikatingala bisag sa imong kaila lisod makuhang suporta labi nagmaning kamot ka aksyon si Gago! Sana all. Bukan hila eh. Ilagab
bala ka mas So, muna yung mga paniud ko ron, mga paps. Sudan na mo ron paniud ko. kung nasinati nimo ay kabala ka amigo, bisag unsay imong gusto daghan yun at Litson, kritiko, bamiho. padayon lang sa pag-abante para sa imong mga plano, bisan pa kung birahon kas mga utot alimang karon kay bistado diha nimo mailhan, kay dili tanan nimong higala kay masaligan, di tanan ang malipay makabot imong pangandoy kinaiya nila. So first time na ako nga makahigda og aircon nga kwarto mga paps. So una nakahigda og aircon pero 3 hours na sa mga paps. So karon sagit kay gabi nga makahigda ko ang kwarto nga aircon. Sana all. Kita ni mo aircon mga paps. So nice kayo, limpyo pagid kayo ang ilang kwarto mga paps. Diri ni sa may Katmon mga paps. So sa wato makaaring Katmon, ala suri mo diri. Kapit mo diri ani nga mo ang gistihan nga swimming pool sa gid sa kabalay mga paps. Makadato imbis ka mo nga kaila, number 1 nga mo suporta, birahon pahinoon imbis tabangan o pasaka sa pagsugod pa lang nimo sa imong planong buhaton imbis nga Parang may naamoy ako hindi maganda. tahan ilara kang VIP ayon, pero kung mulampos ka makita imong pag-asinso aya na sila mo duol magpaila nga amigo, pagkadelikado ing ana nga batasan, bisag atong kaliwat dili nato masaligan, imbis ikalipay nilang makabot ang kalampusan, sakit sa ilang buot kay di nila gustong malabuan. Padayon lang buhata ang makapalipay, basag di nga sila manaway, kay ang suya makamatay, maong padayon lang importante nga nalipay, kabuta ang imong pangandoy, basag di lang ang pagsulay, ang makapalipay, basag di nga sila manaway, kay ang suya makamatay, maong padayon lang importante nga nalipay, kabuta ang imong pangandoy, basag di lang ang pagsulay. Ikaw ang akong yutang na tawhan, ikaw ang akong Pinoyanan, ipangga ka mo raw ginikanan, hey, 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 Boginon. Ikaw ang among puyanan, sulod sa mga katuigan, mulang yaw man ikaw gihapon ang among ulian, pangandam mga igsoon kay magtapok na dito, ang duha ka syudad ug ang 20 ka munisipyo, imbitado ang tanan bisan pa man og mga dayo, kaamulang festival reunion sa mga tribo, 7 tribes ang nagmugna aning among lalawigan, kalipay pa naghiu sa makita sa kaamulan, talaan dighiga unon bukid nun ug umayam nun, matig salog manubo ug ang tigwahanon, sila ang nagrepresenta sa atong buhing kultura, kinaiyahan di ampingan kay maoy lang imong gasa, baga nga lasang sa mga habog nga kabukiran, mga awit sa langgam ang musika sa kalasangan, alapad nga kapatagan nga puno sa pananom, bisag wala minagat diri. Ana mo na puti nga baso. Bukid nun ikaw nagtaganas among panginahanglan, pasalamat pahalipay amo akang awitan. Bukid nun ikaw ang akong yutang na tawhan, ikaw ang akong Pinoyanan, ipangga ka mo raw So linaw kayo ang kadagatan ron mga paps. Kung mga kauban mga paps mga ligo. sa mga katuigan, mulang yaw man ikaw gihapon ang among ulian, balin siya malay-balay baongon ka panglasan, damulog manitbudang kagandong Carlos Kadingilan, impasugong kanilangan kibawi o kitaw-taw, nantapan kisulibo na maramag ug sumilaw, manulo Fortich talakag pangantukan San Fernando, mauna among lugar sa pitog
Ari tadi deh, di teka kuan deh. Kau ginamos ani. Ano, dagko siya, oh. Dagko ko. Ay, sa pino ka, ayo. Sum ni. Kinay. Ayaw, wala na iya. Oh. Kung na tayo balikon. Oh, di kamang deh, udah ko. Oh. Di dagko deh ni. Kini deh. Oh, dagko kayo. Asa ba? Oh. Alas 5 na dito. Ha? Baso. Wah. Wala ko tagiya. Ay, ayaw na, ayaw na. Ay, ugaw na. Unsa di ay? Ang isukot ang patis na. Kuha ka dito. Tan ko ah, uputi. Pwede kuha, pwede puti sa ganito. Balik na gusto ko deh. TikTok na. So, maot na may mga paps na ready mi sa mga